Ang daang kasabutan, Genesis 21. Gipanalanginan sa Ginoo si Sarah, sumala sa iyang gisaad, ug nagsabak siya ug nanganak og batang lalaki sa dihang tigulang na si Abraham. Natawo ang bata sa adlaw nga gisaad sa Dios. Ginganlan ni Abraham ang iyang anak og Isaac. Sa 8 na kaadlaw ang bata, gituli siya ni Abraham sumala sa gisugo kaniya sa Dios. Usa ka gatos ka tuig ang edad ni Abraham sa pagkatawo ni Isaac. Miingon si Sarah, "Gilipay ug gipakatawa ako sa Dios. Mga tawa ang tanan uban kanako, inikasayod nila niini." Unya midugang siya sa pag-ingon, "Kay kinsay makasulti kang Abraham nga ako makapasuso pa? Apan ako nanganak og batang lalaki bisag tigulang na si Abraham." Nagtubo ang bata ug sa adlaw sa paglutas niya, nagkumbirag dako si Abraham. Usa ka adlaw ni ana, si Ismael nga anak ni Abraham ug ni Hagar nga Ehiptohanon nagdula uban kang Isaac nga anak ni Sarah. Sa pagkakita ni Sarah niini, giingnan niya si Abraham, "Papahawaa kining ulipon nga babae ug ang iyang anak. Kinahanglan dili mo bahinan sa imong katigayunan ang iyang anak, kay ang akong anak nga si Isaac maoray angay manunod niini." Nakapag-uol kini pag-ayo kang Abraham, kay si Ismael iya man usab nga anak. Apan ang Dios miingon kang Abraham, "Ayaw kaguol sa bata o sa imong ulipon nga si Hagar. Buhata ang giingon kanimo ni Sarah, kay pinaagi kang Isaac, mahimo ang mga kaliwat nga akong gisaad. Hatagan ko usab og daghang anak ang anak sa ulipon aron mahimo silang nasod, kay siya usab imong mang anak." Saya sa pagkabuntag, gihatagan ni Abraham si Hagar og kalanon og tubig nga gisulod sa panit nga sudlanan. Gipasong ngay niya ang bata kang Hagar ug iyang gipalakaw. Unya milakaw si Hagar ug naglatagaw sa kamingawan sa Beersheba. Sa nahutdan na siya tubig, gibiyaan niya ang bata ubos sa usa ka sampinit ug milingkod siya sa dapit nga may mga 100 ka metros ug gilayon gikan sa bata. Miingon siya sa iyang kaugalingon, "Dili ako makaako pag sud-o nga mamatay ang bata." Unya samtang naglingkod siya didto, mihilak ang bata. Nadungog sa Dios ang hilak sa bata ug gikan sa langit. Ang anghel sa Dios misulti kang Hagar, "Hagar, nganong naguol ka man? Ayaw kahadlok." Nabati sa Dios ang hilak sa bata. Tindog, lakaw, kugusa siya ug pahiluma. Himuon kong dakong nasod ang iyang mga kaliwat. Unya, gipakita sa Dios kang Hagar ang usa ka atabay. Miadto siya sa atabay ug gipuno niya tubig ang sudlanan ug gipainom niya ang bata. Naguban ang Dios sa bata hangtod nga midako siya. Nagpuyo siya sa kamingawan sa paran ug nahimo siyang usa ka batid nga mga ngayam. Nagpili ang iyang inahan og usa ka Ehiptohanon nga iyang pangasaw unon. Niadtong panahona, si Abimelech uban ni Pikol, ang general sa iyang kasundaluhan, miadto kang Abraham ug miingon siya kang Abraham, "Ang Dios nagauban kanimo sa tanan nga imong gibuhat, busa panumpa dinhi sa atubangan sa Dios, nga ako o ang akong mga anak o ang akong mga kaliwat dili nimo limbungan. Nagmatid-anon ako kanimo, busa ipanumpa nga ikaw magmatid-anon usab kanako ug niining yuta nga imong gipuy-an." Miingon si Abraham, "Ipanumpa ko."
Si Abraham misumbong kang Abimelech bahin sa usa ka atabay nga giilog sa mga sulugoon ni Abimelech. Si Abimelech miingon, wala ako mahibalo kung kinsay nagbuhat niini. Wala mo ako sultihi bahay niini. Karon pa ako makadungog niini. Unya gihatagan ni Abraham si Abimelech og mga karniro ug mga baka ug unya naghimo sila kasabutan. Mikuha si Abraham og 7 ka buok na ting karniro nga bayi gikan sa iyang panon. Unya nangutana kaniya si Abimelech, nganong gihimo mo man kini? Si Abraham mitubag, dawata kining 7 ka buok na ting karniro nga bayi. Sa pagdawat mo niini imong gipasabot nga ako ang nagkalot niining atabaya. Ug busa gitawag og Beersheba ang maong dapit kay didto man sila magpanumpaay. Tapos mahimo nila ang kasabutan didto sa Beersheba, si Abimelech og si Pikol na mauli sa yuta sa mga Filistihanon. Unya nagtanom si Abraham og kahoy tamarisko didto sa Beersheba ug iyang gisimba si Yahweh, ang walay katapusang Diyos. Mipuyo si Abraham didto sa yuta sa mga Filistihanon sa dugayng panahon.